Mga igsuon, nindot kaayo ang nahitabo diri sa ebanghelyo karong adlaw. Ang atong Ginoo mibisita sa lugar ni Pedro. Didto nagwali siya nang ayo sa mga masakiton, gipapahawa ang mga yawa, gikuyugan niya ang mga tao. Overnight, walang tulugan. Mautong pagkabuntag sa iyo, pag-aksyon niya glakaw, unsay gisulat sa ebanghelyo. Ila siyang gipugngan sa paglakaw. Lord, ayaw saghawa. Kay pamati sa mga tao, kung naa si Kristo, kuyog nila, sila malipayon. Sila secure, walay kahadlukan, ligon, isog. Pagkanindot, mga igsuon, ingon anak pod unta ta. Kana bang kada adlaw, as in, kada adlaw, kada minuto, kada adlaw, walay laktas. Atong ingnon ang Ginoo nga, Lord, ayaw bayag hawa, Lord, ha? Pwede diris ka, Lord. Ayaw kong biyai, Lord, uban ko. Pagkanindot ko ningon anak, pero naa ko'y pangutana nga atong pamalandungan. Basig naa ba? Naa ba kay mga kasinatian sa una or karon nga naa ka sa usa ka lugar or situation nga dili nimo dapat imbitaron si Kristo kay dili maayo ang imong gibuhat? Sige, muhatag kog example. Dili ni tinuod aron lang makasabota. Okay? Nay usa ka lalaki taga Mindanao na siya'y asawa ug mga anak. Nitambong siya og seminar for 3 weeks sa Manila. Pag-abot kuyog sa mga employees kauban, anang gabi hangout dito sa bar, tuay daghang mga babae ug niingon siya sa iyang kaugalingon, dili sa ko minyo karon, ulitaw sa ko. Mga igsuon, unsay mga experiences nato nga related ana? Kana bang atong giingnan ang Ginoo nga Lord, ayaw sag anhi kay dili ka haom diri, dili ka mo fit diri, ayaw sag anhi Lord. Kana ba? Mga igsuon ato ng pamalandungan. Sige daw. Kay basi naa ba? Dayon naanad lang ta.